May buntag. Si Dora, ma'am, no? Scorpio. Deliver mi sa washing machine? Ha? Washing machine. Ano, washing machine din nasa makikan. Kuhan mo siguro, ma'am. Sagi ka naman sa Digos. Tapos ipa-deliver naman si Muha. Karon? Nga. Ano na din? Kuhan, 3,000 na ang bayaran na nani. Kisa may nagkuhan, anak. Wala po may kabalo, ma'am. Kay Muha may nakapangalan ko niya. Isunod na po na mong address, ha. Imong address. Ano na din? Kanina din, sir. Oo. Si Dora Torpio. 3,000 lang noon eh. Ah, gamit. Na, 10,000 din. Ay, kasi nag-pislik kasi mong cellphone, nagkuhan ka. Wala ka nag-order yan eh? Wala man. Imo ang anak, wala po. Wala po may nag-order. Mada ako, anak. Ay mo rin isa. Wala pa abroad po ang kuhan, sir. Ay basig sa kat sa anak niyo sa abroad. Wala po sila nag-inform si Muha? Ano man eh na si Muha man ipa-deliver karon. Washing pag-yun, eh, no? So wala gid ka nag-order, ma'am. Wala. So na-scam yan eh. Kaya igor ang po may mag-deliver ko dani. 3,000 na ang bayaran na niya. Ano, kadaot, nagpa-deliver niya. Ako pa di bayad. Imuha mo kong pangalan. Yung ganay. Siguro kami, Tara? Tara, ma'am. Mayroon pa dyan. Imuha yung pangalan. So, imuha yung order siguro. Wow, ito po nag-order na. Tapos na po ka ng kumot-kumot ng anak. Mao. Yan saan man niro na may dire di ni kwaon? Dili na lang. Dino, paunay sa'yo na. May na lang. Mag-washing na lang. Mag-washing pa. Wala po kay washing dire. Wala. Wala, sir. Basta imuha gid ni order nimo. Wala, wait. Sig napindutan nimo si mong cellphone ba? So baron nga nang sa nalan sa cellphone ka mag-order ana na lang ba? Unyo saan na to na eh. Tanaw na lang. Kadaot mo. Yang kakuha na ni kay wala pa nabayaran lagi. Wala problema. So dito lang kadapitan mo kay may go ka. Diri lang ka ma'am. Ay, magpapiso na lang ko. Ayaw podoy kay kagamay ang kantidada yung mapapriso. Happy birthday! Ang sorpresa para sa imuha og makig-celebrate sa imong ika-70 nga Salamat, ma'am. na birthday. So karon kantahan ka na mo og happy birthday. Kantahan sa natwa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ipaningit ka. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, blow your candle, ma'am. Happy birthday! So, kabalo na ka ma'am kasi nagpadala. Nakibalo na. Kinsa man? Lot-lot. Si Lotlot, si... Mayong adlaw natawhan sa pinakamamahal namo na nanay. Nanay Duray. Kanunay kami nga mapasalamaton sa lakngit nung amahan na ikaw ang amo ang nahimo na inahan. Salamat kaayo nanay sa imong way puas ug way hunong nga pagsuporta, pagpangga ug pagmahal ka namong tanan.
Ang imong pagkabuutan o pagkamaayo nga inahan, maoy among inspirasyon sa among kinabuhi. Ang among hinaot, nga tagaan pa ka og taas pang mga katuigan. Maayong panglawas o sa kanunay gwapa. Wala man may kwarta nga ikahatag sa imuha, pero ang dako kaayong gugma o kanunay na pagpasalamat maora jud amo ang permi mahatag sa imuha nay. Happy birthday Nanay Duray. We love you Nanay Duray. Unta nalipay ka sa among kinakasing-kasing na sorpresa karon sa imong adlaw nga natawhan. So from ang pinakasipat pero buutan na anak, Lot-Lot, from Singapore with love. Ang pinakagwapo nga anak, Junjun, ang pinakagwapa nga anak, Letlet. Salamat kaayo tanan, among pinanggang inahan. Salamat po dahil kuan lang ang tatagan si nanay o hataas pang kinabuhi nga magpadayon lang siya nga mag-support, naga-support sa mo bisan kay usahay wa man gud me niya siya andam willing gina siya nga mo tabang sa mo dili lang sa mo lakip na sa ako ang mga paryente mga igaagaw sa pamandiha andam gid kay ni siya dili gid ni siya ulit na pagkainan mo na nga nagpasalamat gid mi sa Ginoo dako nga siya nga mohang nahimo nga inahan kay butan kayo ang nanay bisag walang-wala naagid gyapon siya. Mingan siya, okay, may problema na. Salamat kay nanay. Mga anak, salamat kayo sa ilahang pag-surprise sa ako. Turbaan. Bansyo ko nagdahom. Yan sa pa. Wala na lang. Sa ma'am ni kay ma'am katong nasa abroad. Ay, sa imo ha, Daylot. Salamat kayo, Day. Salamat kayo, Day. Imo yung gituman ang imong gipangarap para sa ako. Salamat, Day, kayo. Kay Sir Junjun. Ay, Jun. Salamat dong. Gisurprise man day ko bantog ra day nga wala pa kaning abot. Salamat kayo dong. Yeah. Daylet. Salamat, Day. Salamat kayo. Salamat Yeah. kayo. Happy birthday po dong. Kay birthday man po na niya ugma, Day. Ugma niya. Salamat dong. Wadyo ko nagdahom dong. Ana day surprise sa akong mga anak.